guys, kabantay mo nindot kay kog view karon diyan gipatungan sa ako ang ah, cellphone kay excuse me din ko bida. Gipatungan sa akong cellphone karon niabot na to kung gingon sa inyo nga Gorilla Hold Gorilla tripod basta narana Gorilla tripod or Gorilla holder kung sa pa to. Niabot na siya, muna siya karon naka-pastar na siya diya karon. Oops, nigawas akong mga baby lo. Oo. Muna siya akong baby, si Kunkun. Yan ako ang wife. So, limitan ako na sila pagawas, nigawas mo sila kalit ko, bahala sila diya. Pune! Wow! Yes, Papa. Nagkakay din siya, nanawag siya ng mama. So, mo to guys na kuan ko. So, ako i-recall atong topic kagapon is katong about power generation or power transmission, power distribution. So, nganong mahal, di ba? Pa siya. So, karon pod ako i-share sa inyo ang anong na-initiate na ko ni anong mag-daily vlog ko. So, daily vlog ko guys. Tamo di siya sa purpose nga nako isa ka vlog. Kato siya nga vlog is na siya ay isa. Tara, ana ko gi-chat din. I-update na lang dayon kung sa ibutang ato. So, nahimo na ko ni siya. Padula to kay ang audio magud. Audio ba? Atong klarohon yung audio niya kay hayag kay ba? Hayag kayo. So, sorry guys. Alangan mag-ipailis pa ko ninyo. Mag-ipailis. So, ato na itabo, nag-daily vlog ko sa inani karon. Hindi mo na ko ni kay na ako'y nabasahan regarding sa vlogging para ko nung makatagkat o sakto nga sulod sa imuhang vlog. Nagulan siya. Ay, nagulan! So, kusog kayo siya guys. Kusog kayo siya. So, ayun na lang. Atong kusog ang tingog ha. Wala. So, nag-vlog ko ani guys. Kusog kayong ulan. Kusog siya kalit. Pero marag mawala na po siya kalit. Ang normal na ulan. So, nag-vlog ko guys. Naway nabasahan. Tungod kay pag mag-daily vlog ko no ka nakakay silbi paspas ang generation sa mong video at the same time nakay pattern nga ginahimo para sa algorithm. So actually wala ko sabot sa algorithm pero something like interest more on anara na siya dayon views dayon ya pong ginahatagan og chance sa mga bag-o dayon kinana ba ay mga inang algorithm. So kung makahatag ang YouTube sa tong chance then ay ganahan sa tuwa mo na nga ra din maginahinay na dayon yung traffic. Actually pag take na ko karon ning raw is 0 subscriber ko bay 0 subscriber pa ko karon. Ang gusto mo on nga raw gini siya nga vlog dayon gusto ko nga organic pod ako ang mga likes sa YouTube ay para ang naagid sa ako ang channel is ato yung interested gid siya, di ba? Or interested gid siya nga maminaw sa kuha. So, mo na siya. Actually nako isa ka kuan Japon kaning channel. Kato nga channel is more on trivia, more on hatag ko ra to mga trivia sa information. Dire gatag po previous information pero lahi og technique. So by pro vlogging na lang ga something dayon no edits. Yo gusto ga edit ko. So ani gusto ko makita ko ninyo nga ako inani ko makigtabi og tao. So muna siya akong mo or money nga nako pro vlogging karon. So nakoy problema karon guys
celebrate na to kay niabot ang tripod, gorilla tripod. Okay, celebrate na to na ato na siya nito. Ako nang siyang i-celebrate. Celebrate good times, come on, oh yeah, let's celebrate. Psh, natin confetti. Okay, pro vlog na siya. So wala edit. Nali filter, gina-filter na ko siya sa hay kay nakoy gipalit nakoy ginabayaran nga app. So gabayad ko na dapat nga app. Ato nga gamito na to. Na-filter na. So mo to siya. Dayon, ito nitabo dayon. Ato ang ikuan gamay kay medyo hineneng kulan. O nagay ko ato. So nga to na problema karon. So na ako'y gina-target nga himuon mga requirements nga pag anon, pero murag dili na ako ma-comply. So nangayo kong tabang sa akong asawa, nangayo kong tabang sa mga kaya mga tabang niya. Kaya kinanglan na to nako nga mapapaspas ang process. So I hope na yung katabang punta gyud kay habi gyud kalisod bay. Or sagdi lang i-share na ko na sa inyo soon kung unsa to, kung pwede nga plans and bro na mo, di ba? Should kay bay. Should kay siya. So muna to na-expire akong license. So inana ba? So na-expire na pod ako ang sitaw ni passport. So dagan na kayo na-expire then wala ko'y plans man gud sa una nga mag-renew kay walay gamitan. Pero karon na day gamitan, so ay gid mo kumpiyansa na guys nga di mo mag-renew kay okay ra na way gamitan. Pag renew gid mo bay, magmahay man gud mo kay inyong drive dapat easy ra nahitabo maglisod na nun mo para sa kuha karon lisod na nun ko. So ano to siya. Salamat ko sa sponsor again. Ang sponsor na ko karon wala ko'y kape kay may timplas ako sa walay kape. So sponsor na ko karon kay saan kani nga programa atod kaninyo sa unsa kanila atod sa inyo sa ballpen. So atod sa inyo sa ASIC. So ASIC akong gigamit guys. So ASICs days. I mean ASICs ba ni? ASIC 5. Sorry, ASIC 5. So ASIC 5 mouse akong gigamit karon. Dayon moto indot kayo. Tayon kani pud akong mga pan karon. So kaya akong mga gamit diri. So napo ko'y mask yatag sa mong company nindot kay mong mask bay. Pwede ka mag-insert diri og filters. Wala siya akong mga sponsor karon mga adlaw. Everyday man gud nagit tay sponsor. Kuan gini sila sa tuwa ba. Natuo ni sila sa tong kapuhan. Pero gina-try rin ako nga na ako'y ma-share sa inyo everyday. So karon ina na i-share ko sa akong sitwasyon, sa akong experience. So hinta soon masulbad to and inani pod nag-ulan. So muna siya. And napakulain ni chika ta sa inyo pero 9 minutes naman good. So magsama rin na lang ko og chika na ko sa inyo. So ako chika sa inyo guys unsaon niyo pag online sa PRC renewal. So actually madto mo sa Liris, inyo lang na siyang i-search sa Google is LERIS. Mo gawas na din na diha ang recommendation sa PRC na sila online 1 PRC, murag na pud sila online 2.PRC. So inyo mo search mo na mo na ilang web. Magpa-register mo na kinahanglan ba picture mo tarong, pa-register lang mo. So mga dayon diha na din maka-process din mo na renewal, examination, tanan ana diha nga mga process. So pag-process ninyo na online na dali na dayon yung tanan nga process. Actually na naman tanong PRC. Pero sa mga wala lang nakabalo ba, ako lang ga-share lang ko ninyo. Dayon unsaon pud siya pag print screen sa karaan by unsaon daw pag print screen sa computer. So pag print screen sa computer by i-click ninyo tong keyboard nga PRT then S
SCRN zero to basta print screen tank. Pag print screen ninyo na inyo din na siyang i-paste. Either butahin niyo sa paint, i-paste niyo sa paint or i-paste niyo sa inyong document. So inana na siya pag print screen na kay kaganina na kauban ako nang utana sa pag print screen kay di ko no siya kabalo. Kay nabala niya Windows 10 nga style. So mo to share lang ako sa inyo. Nana pag print screen sa karaan. So kinahanglan mag-venture ta mo inana at the same time bantay na tong oras kay hapit na nag 11 minutes. So okay. Medyo less interested ni karon pero try na ko akong kaugalingon nga i-share na ko sa inyo ang akong experience karong adlaw. 10 na o hapit na siya. Nag-countdown na siya og bali 5 seconds na lang ang nabilin ba. So unta ugma minog gyapon mo og tanawa pa inyo.